Nanawagan ang Mandaue City Council nga magtukod na ang siyudad ug bag-ong City Public Library. Sa irantang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa regular session sa Mandaue City Council, usa sa natuki og napapasar ang plano para sa Mandaue City Public Library. Gipaduso nila ni konsehal Carlo Fortuna ug Jennifer Delmar ang resolusyon nga naghangyo sa pagtukod sa bag-ong multi-level public library o co-learning space. Kini tungod kay hagipot na kaayo ang karon City Library. Ang atong library is one can really accommodate the needs of the population sa atong syudad sa Mandaue. So mo na nga atong propose multi-level nga library for all. Aminado ang city librarian nga kun busy nga oras mapuno gyud ang ilang pasilidad, may uban gani nga dili makasulod. Moabot sa 50 ngadto sa 70 ra ka mga tawo ang maakomodar sa library. Apil na niini ang computer section sa ikaduhang andana. Ang pasilidad nga anaara sa Barangay Sentro kabahin sa Rizal Bonifacio Memorial Stage ug Library Building nga natukod ni atong 1950s pa. Mao na ang atong space, considering tinuod yun na siya nga dili na gyud ta maka-expand ani kay kanang naman na sa balaod nga heritage na ni siya, considered heritage na ni siya. Then best option is to construct another library. Gisugyot sa konseho nga ang plano para sa bag-ong library i-appeal sa 2026 Annual Investment Plan ug 20% nga Development Fund sa Dakbayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.